Hi everyone, this is Nining Joy Bisaya. Gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng mga nagsusuporta sa ating channel o saan man platform. Itong i-prepare natin ay tungkol doon sa ating padala na box. So, ang unahin natin munang panoorin ay itong Apitong Team. So, panoorin din sabay-sabay. At ulitin ko, at sana tuloy-tuloy pa rin ang ating magagawa sa ating channel at sa ating mga kapwa na magpagbigay ng ngiti. Salamat sa inyo ulit. Oh, baka pa yung sinina nga, naabot na. Nangaon na baka na sila na. Ha? Rodeng. Sa Yumi, si Kobe, si Andeng, excited kayo. Excited kayo mga bata. Pero dito ako na yung pangalan ng Rinjin dito. Ay, nadigaw. Una nga si Rinjin, sir. Nakinsa ng box ka, Rinjin, ha? Oh, nahalang kay Rinjin, kay medyo sudlo nun, iyahad di, oh. Ara, nabot na mong pass. Dong, papel dong. Dong, papel ba kaya? Visual mo sa yun, sundan mo rin. Yes, sundan ko. Ay, di ka na pasulod na dito. Diyan lang mo. Ayo, dali. Dali na, sunod na, sunod na. Uy, na po, uy na. Ay! Ayun na ito. Na, ito yung bahay nila. Aros! Balay nila. Ginabrihan ang box mo. Wala, oy, si Adi nga nagsikupin. Gusto na lagi ni Abrihan, nagmawad mo siya kumain ganina. Nagmaoy na to si... Sige. Hindi na nag-away. Yabrihan na niya, Ate. Hi, ito na po atin yung box Ito na po ang box namin, Ate Ning. Large, medium, XL, medium. May small, small. extra small. At tabang ding! Ding! Ito na po tineng yung box galing kayo. Handumanan sa bata. Wala ka din! There is a snake inside! Kilig yan, kilig. Yan na kayo na amay si Lupin. Ay na ako gyapon siya. Lang na yung nag-video lang, hawa lang. Bata ka na Lupin. Hi, Ate Ning. Mata na lagi lang siya. Oh, may gusto man ko na niya. Niya, wait lang lang. Na, nakasulat, may nakasulat. Wait lang kami nakasulat. Uy na, love letter. My love letter. Basta garo. Una akong pangalan. Gusto mo ni? Wait lang kay mga kuan na nan. Ay, damit kayo ang bahala. Can good, may isa-isa pa item. The rest, bahala na lang kayo. Hati-hating kapatid. Uy, teddy bear! May teddy bear! Look! Wow! Wala na fish ka na lang imong chick. Wala! Ang lipstick! May lipstick! Ay,
Wow, lipstick. So many. Wow, thank you, Ate Neng. Akin na to. Ay, kay Dadang na lang ni. Kay Dadang na lang ni Teddy Bear. Kaya nato si Dadang Teddy Bear. Wow! Ani ate, unsa man ni ate? Ani unsa man ni ate? Ang lanchon me. Isa-isa ta. Oh, thank you. Ate Neng. Pangalan, Amiring. Hala, wala Amiring. Anya pe. Olaya. Amiring. Amiring simplante nahi mangguro na te. Jenny. Dara Antonia, Rian, diri na kay Rian. Jenny. Ano man saman? Jenny. Rian nanan. Rian dira. Hoy, Leia oh pangalan Leia. Uy, katinanan guro ni. Lagi kananan. Naaman din ko ano. Pinat. Isa yan tate. O katinanan ni. Ako ana isa. Dali pa ko pinat. Oh, okay na. Nanapod sa tinanan. Nanapod ko. Ikaw na ka. Isa. Kuan, Antonia ni. Usa man ning coin beef. Isa na. Check pa man ang balot. Isa. Kananan. Ate Regine. Ito tinanan. Oh. Uy, Jackie. Uy, ako. Sapatos. Batang sata. Uy, wow. Kaya ko, tanin ako. Uy, sure. Baka ikaw nila po, man. Sircha mo naman. Hindi na nakapagtrabaho. Kananan. Uy, pag-buntis mo. Uy, libre na daw nila isa. Kananan. Kaya tinanan ni. Okay lang? Okay na. Oh, God. Wala na short, babe. Laman! Lumay, manti. Katinanan lang ni. Kasi gusto ka. Masinina ma. Sama ni. Wala sa pitong dilig. Natanggal ako ng abrihin. Uy, abrin ako. Uy, kanton niya na. Ay, katinanan na lang ni. Uy, napakitsin na pang mama, manaong ka, mama nga sulo. Uy, pagkuhan niyo, pag nagtuglupot. Uy, leggings na. Uy. Uy, short! Uy, short! Uy, kuha na ng shirt. Uy, ako na lang. Uy, Ako kayo, isa yung sa kanila ko kayo. Oh, sana. Uy, ka-sexy! Sexy! Wow! Hala, niubos man eh! Niubos! Uy, kasi musutan eh! Uy, ako na lang na! Uy, pagpunta!
Uy, si Ate Gaga, anit oh! Uy, ka-sexy! Ay, ako na yung huli yung sunod sa back! Ay! Nabili dito isa? Sa mani. Wait, Nandun good siya. Kusot, ani. Kuya ko na, be! Ano dyan? Ay, may pantalon! May pantalon! Uy, nasamok yun. Kaganda niya na lang kayo dyan. Walang dami. Maghigda ra yung gusto. Higdara tanan. Oh, higda kay mo yung gusto. Ganun. Thank you, Ate Ning. Thank you, thank you. Thank you, Ate Ning. Thank you. Oh, nakakalo na ko. Oh, oh, babalik. Patakin siya to bang dito tanan. Roy, human ako. Awa. Magpapayat na ko. Ito na po yung lipstick. Asan ako lipstick? Lipstick. Uy, dapat bitsura. Mag-abot kayo mo sa inyo. Itapok ninyo siya. Bidyuhan ninyo niya. Mag-thank you din mo. Mag-send mo siya. Sa iya kang mag-send. Yan. O, itapok ninyo inyong na. Sige. Bahala mag-sige. Ay, masaya daw. Taasa. Ano kasi lupin di hajin? Wala na. Ako na lang ikaw. Manakit ka. Ma! Si Ate Nanan! Ate Nanan, oh! Isud na lang nasa bakit si Silupin na diha? Dara, gibutan ako ang sanina. Nga akong gipili para niya. Wala siya, di siya gibutan. Ha? Tagaan ko kung wala ko dapat kina. Abi na ko na ako. Ay na sa pahumot. Naipahumok? Wala, eh. Na nagsukod na sila, nagsukod. Tanala kasi mo nagtitik, eh. Gidaw. Gidaw. Muni ka nanan. Ang lipstick, oh. Ibuhin na kaya tinanan niya. Isend sa iya niya. Ipasend kaya tining. Wala akong lipstick. Ito na. Ang kulit ko kayo. Hoy! Hoy, ka-sexy! Ay, daw. Ana-ana. Hindi ko siya. Hoy! Hindot lagi na mo. Mama na yung ginasuot, diba?
ang sakua. Shoes. Naigo ni banana. So, thank you, thank you. Thank you. Thank you. Ito yung lipstick ko. Color pink. Thank you, Ninang. Ito syrup, ang pancake. Dagway. Ito sa anak ko. Yan, ito, pang buntis. Lamang si buntis, maraming dress. Yan, yarn. Ito, ramen. Shoes, yung sexy na short. Ouch. Asa tong kalo? Thank you po. Yarn. Ayan, ito na po yung para sa akin. Na-receive ko na po. Maraming salamat po Ate Ning sa pamaskong handog. Hatid sa inyo Nining Joy Bisaya. Thank you so much po Ate Ning. God bless you more. Salamat po. Ayan. Salamat Ate Ning. Ito ingon. Thank you, Ate Ning. Hi Ate Ning, maayong gabi. Daghang salamat kayo Ate Ning sa imong gipanghatag nga package. Nadawat na gid nako te. Daghan kayong salamat sa blessing nga imong gihatag sa amoa. Thank you kaayo. Happy among bayatot. Thank you kaayo. Thank you. Thank you Ate Ning. Thank you so much Ate Ning. Happy ang all. Charan. Nagkaon na sila sa imong gikuan Ate Ning. Thank you kayo te. Lami kayo te. Thank you so much. Thank you kayo Ate Ning. Happy ang all. Thank you, Ate Ning. Thank you. Thank you. Thank you so much, Ate Ning. God bless you. Thank you, Ate Ning. Thank you. Thank you po. Thank you po. Thank you, Ate Ning. Salamat kaayo. Thank you, Ate Ning. Okay na, oy. Basta na, okay na siya. Thank you. Isa na ako naman. Ayan, ito na po yung para sa akin. Na-receive ko na po. Maraming salamat po Ate Ning sa pamaskong handog. Hatid sa inyo Nining Joy Bisaya. Thank you so much po Ate Ning. God bless you more. Salamat po. Ayan. Salamat Ate Ning.